ang Eucharistia, it is not ordinary grace. Ngay mo madawat kada simba nimo. The source of grace. Unang kamungan niya dinhi karon, kada Domingo, simba mo, dili pari ang inyong giadto sa simbahan, dili obispo, dili kardinal, dili santo papa ang inyong giadto sa simbahan, ang pan sa kinabuhi. Unsay gingon ni Kristo, ako ang pan nga gikan sa langit, ug ang pan nga akong ihatag kaninyo, mao ang akong unod, ug ang ipainom ko kaninyo, mao ang akong dugo. Grabe. Mao nang daghang mga masakiton karon nga ayo because of the body of Christ. Kinsa katong mukaon sa akong unod, may kinabuhing way katapusan. Mao na nga ang demonyo naghimog mga piki nga simbahan aron ang mga tao dili na mudawat sa pan sa kinabuhi. Unsay nahitabo, giuna nato ang panginabuhi, gikalimtan nato ang pan sa kinabuhi. Unsay nahitabo, gipangkabuhi. Giuna nato ang mga butang, gikalimtan nato ang tag-iya.